So hello guys, ganiha wala ko ani niya ka video guys kung unsa ni siya kadako guys. Naraw dako kay ni siya guys, ana ni siya. Oh. So basta as in dako kay siya. So mga unta guys. Kay dugay-dugay na ko aning wala nakakaon kay ganiha nagbaligya mi og pizza dito sa arena. Kuan. Kanang kunya akong kuan re. Mga unta. Okay. Magdugay na kay kung wala kakaon aning Libanos. Ako kay sa tanan siya. Ganiha man nangaon ako mga bata ani. So, dami kay ni siya kuan. Tsada ni sa lawas dahang kay ni siya nga benefits ning Libanos. Dahang kay siyang benefits sa atong lawas. Dami kay siya kanon kay bugna akong gisog ning sa rin. Dami kayo. Lakan diha bastang. Kuaguan.